Tungod sa gitudlo ni Agaw. Nasumunan na noon ko. Pero sige lang. Di pa saylo, napitaw ko ni Kap. Ug dili na pug kumusab. Ug dili pud niya tuon ang babae. Dapat mahalon. Bantera na si Agaw. Unya, ato na ko. Uy, asa ka nimo atong duwa, oh? Atoon, be? Uy, bay, asa mo, bay? Ha? Asa mo? Balik nigmas tindahan. Birthday nila kila Rio ba? Kaya, sabi ko, be? Hari nga ikan day. Da sa barangay, kay sumunan ko tong Agaw ba? Itong agaw ni mo? Itong agaw ko ng taga-jinsan ba? Anong sumunan man ka? Langan nga, gito man mga nakakong giingon ni Agaw. Nga, tiyonan daw babae. Bantang nga, sumunan ko. Ito ngayon ni Undoy ba? Undoy. Tayo mo din yung tiunan di ay. Tiyonan ako eh. Batahaan eh. Ito, hindi ang bahay bay. Pagpuro na nagbulag na ito. Buangas. Ganun Buang ba? eh. Agaw, manggod ba? Pangita rin, tudlo ni agaw ni mo si Bunga eh. Yan. Niya. Musabay mga agaw. Palit sa nigmas. Sige, dapat ko. Niya, nata sa istoryahan na tanong niya. Sige. Buangas mo agaw no? Sige, bato bay. Dito may pas. Dira ka pabat ha? Oh. Tara. Ulam, masiguro dito ba eh? Sabay-sabay ka. Yung ulaw-ulaw ka. Alay mas dia. Na, okay, problema, biday na. Saan? Tara? Grabe ready man kayo bay. Jalan. Kasi may dili magdalag mas nga. Di ka mo kong barangay. Batra. Tara. Tara. Di man ka na. Bay, asa na itong ginaingin niya na birthday, bay? Dahil na kayo ni ba? Hindi naman to something ako daw. Unahan daw sa may gym. Yeah, gym naman eh. Ay, pautanong to si Kuano? Itong Tatay? bato. Plus ay na. Ay, pautanong to sa angkol oh. Ah, si Uncle? Tara, pautanong to Tara. Na, initar diri sa kong ipistuhan eh. So ni eh. Kol, pwede mo tahan na Kol. Ay, lapit ang balay lang kila Rio dire. Kay Lario mo, dito. Gagol. Gagol, salamat. Ito na bay. Uncle! Salamat kayo. Diri mo dito no? Ano to Santio? Te, dari naman to yung Latin Kilaryo, no? Oh, dili la dyan nga kilaryo. Pabuta lang ha, napay gilakaw, lingkod sa mo. Ah, sige te, salamat. Lingkod sa dire. Sige, te. Lingkod Salamat. Maawa na mo ba eh? Wala po eh. Sa'yo mo ko ganina sa barangay. Yatabaw na ako tong sumon ba? Yaha mga gawin mo ron. May uli naman siguro tong ginsan. Wala ko kabalo po sa to niya to. Kaya video kayo kaya wala pa dyan akong kitabangan sa barangay. Wala ba day? Wala eh. Pulisan ta siya ba? Pero mali po nga to ng babae po. Nga tiyonan. Ay wala. Nagitiyonan po. Ihurap naman na ito pusil. Ganun nadlock mo siguro sa ako. Naglock dito. Ito, dito nagpusil. Yan eh. Mga nga, di ato no? Walaan mo eh. Nung tiunan pa mo to, pwede man mo to istoryahan. Ubok bagito ilong. Pumo, mag-ilo nga gina. Magayon katog mamasaya rin niya agi. Kaya di pa dyan piniyabit. Lain kayo. Kasi wala ka katero por maguro man to ginahan kit istorya. Wala dyan ba eh. Oh, lang po. Tik. Tugig, santi no? Ha, kato na dito ba no? Day, nagkaw na ka day? Day, Ha? sa mga tulala ko niya. Gutom mo ba eh? Ito, magunay ka? Ariya, day mo kaning kagbuang niyo. Wala mo ikaw nun eh. Bakit ka na batahan eh? Uy, saan batahan ng Wala na saan? ang pinagini ka pila ni. Okay, yun ba eh? Eh, Kasi tiuna na po di mo na ha? Dili na ako usap niya na ba eh. Ay, nagyod. Ay, nagyod. Buwangan. Nakapasakit. Pubabae ito nga to. Sakit eh. Kahit sige no. Kahit sige. Sa gyapon pa kayo bay. Di kayo. Paglahi naman na ako naramdaman sa Yabay. Ah, masama na. Gugma? Mo na siguro na ilang ginaingon nga. Love at Dambo, naman siguro ka?
Day, alin, mga ano ta? Bay, tara bay, kaon na daw bay. Tara, kaon na daw. Suga eh. Kuday, karo ba dahil busog ako mo pun. Siya pa kita. Langit pa ta. Tamangin doy. Ulo naman kayo, naging tao dito eh. Tara. Ay, ito? Ay, sorry. Naman. Ang chicks ba? Gusto na akong majamin ba? Yan lang, siguro tumulakaw. Tinitan niya yung chicks, pre. Ganun lang ta, dumingon sa ulapin sa kami nun. Dumingon sa natin. Atay, mataan eh. Ah, matulaton. Dito na lang good. Ah, diyan lang sa tindahan, no? Kasi, tara. Skot, mataan eh. Bay, sabangin ka to yung kanbe. Itong babae ba? Ito naglingkod sa lamesa ba? Sabangin ka ako to. Pati, galing mo ilaba to day. Oh, pagkita ni mga to. Ganun, ino. Salig na to. Yan na ino. Hindi mo sabi matabang naman si mga ni. Sabangin ko nga, makuha na ako to siya. Masa na ako pagkuha. Yan na. Mga pwede ka balong trada ni. Dagan lagi kita chat di sa Facebook ko mo ito na uyam. Ah, nangatik na pa do. Yung ilan na pa lang isa. Lagi. Mga trada ka na isme. Wala eh. Trada ka na uyab. Sama mo na ako na eh. Kami bala to katong mga jam. Bala to eh. Gani may mga may kabalog discard tipod. Pabuto na nato to eh. Imo igagaw na ka patudlo. Ah, Teo na pod. Di na ko ato eh. Salamat ka sa foods day ha. Sunod na pod. Problema dayo, sunod na pod. Sige day, tas ako day. Salamat. Sige, salamat.